to everyone. Hallelujah. Dalago ng Diyos. Huwag mo kamong gi-welcome karon ni ani nga programa sa Moments of Prayers. Kundi inain ang among mga pagtimbayak sa kanunay, maayong buntag upang sa presensya sa Ginoo o magsama-sama ta mga kaigsunan nga moday mo simba lang sa atong buhing Diyos nga sa matag buntag kadaugan alang kana to nga ato gayong napasalamatan ang Ginoo kaya ang atong Ginoo gamahanan nga nakahibalog nakakita sa atong mga ginbuhaton nga hallelujah labi na gayud kalipay gayud sa Ginoo nga siya ang una natong salamatan una sa tanan. Amen. Sa dili pa ta magsugod sa atong mga panarbaho samtang anaa pa lang kita nagamata og sayo unahon ta gayud og sampit ang Ginoo sa makaron sa atong mga pagkabuhaton mo pahinungod tas mga pagdaig agig pagpasalamat nga kita iyang gipanalipdan sa tanang panahon kay dili biya gid lalim mga kaigsunan pong mahagsa na ang mga katalagman no at least kung nauna nato ang Ginoo confident ka nga wala gid tay angay kahadlukan o kalisangan tungod kay ang Dios makig-uban gayud kanatog iya gayong gipamatud-an ang iyang mga saad nga dili ta niya biyaan og dili ta niya pasagdan ang pagkagamahanan sa Ginoo nga naghatag kanato og kalinaw sa atong pagkinabuhi-busa daygon ta ang Ginoo dili lang kay tungod kay iya kitang gipanalanginan apan tungod kay siya ang Dios ang nagbuhat sa tanan tungod kay siya Dios nga angay gayud og simbahon sa espiritu og kamatuoran. So kung naa manggaling mo yung mga prayer request mga kaigsunan, you can send to us og diha makita ninyo sa TV screen ang cell number at the same time mga kaigsunan directly makapanawag mo og aron atong mahatod sa kamot sa Ginoo. So di ta maglangan simbahon ta si Jesus daygon ta ang Ginoo sa espiritu kamatuoran uban sa presensya sa balaang espiritu daygon ta ang Ginoo. Hallelujah. Ang iyong
So dalay ko ng Diyos mga kaigsunan nga dili nagid lalim karon ang mga panghitabo sa naglain mga kanasuran ug gipa haleluya apan ang pulong nagapahinumdum nga ni kanato ug kini
Dinhi nato makita mabasa mga kaigsunan ang Jeremiah 25 versikulo 32 from the book of Jeremiah 25 verse 32. The word is here mga kaigsunan that what's this 32, that the Lord Almighty says that this disaster is coming on one nation after another, and a great storm is gathering at the far ends of the earth. Sa Cebuano ang pulong nagahingon din sa Jeremiah 25 verse 32. Nagingon ang Ginoo nga labing gamhanan nga ang katalagman mo dagat gayud sa tagsa-tagsa sa kanasod nga may dakong bagyo nga nagsingabot gikan sa tanang suok sa kalibutan ug magampo ta. Salamat o Dios nga niini sa iyo sa kabuntagon ang imong mga pulong nga maoy magapahinumdom sa mga katawhan nga niya ka nga nagapamuhat aron kami mapanalipdan. Salamat o Dios sa imong balaang espiritu nga magadihog niining imong ubos nga ulipon kundiin ang imong pulong nga among pagahimahimayon magarima kini sa among mga matag kasing-kasing nga kini amo haleluya nga maga-inspire kanunay sa among magpadayon sa pagsalig o pagsalig kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. So mo na siya mga kaigsunan kung unsa nga kining mga panghitabo ginasugilo na ni siya, ginaingon na ni siya sa Biblia. Muna nga dapat gid ang tao karon magmabinantayon. Why kay ngano dili lang sa mga bagyo, kundiin sa naglain-lain pang mga matang dili maayo nga mga panghitabo nga budagsa sa kalit lang. At least una ata nakasama karon sa atong gabuhaton nga nauna nato ang Ginoo. So confident ta og di ta mahadlok, dili ta mahadlok mga kaigsuonan kung unsa man ang mga andagan sa mga panghitabo. At least na atay Ginoo nga atong kadangpan kay dinigingon klaro kaayo nga nag-ingon ang Ginoo nga labing ganaw na ang Ginoo na ang nag-ingon niini nga muda haleluya nga ang mga katalagman mudangat gayud og muhag sa nasod og may dakong bagyong magsingabot sa tanang suok. Wala gipili no, tanan gyud mga kaigsuonan. Ug ang tanan-tanan may gani kay nana ang mga balita. Updated ta sa mga balita kaniadto. Kung maminaw ka sa mga propeta ay mabibaluan nimo, pero tungod kay murag ubos ra alang kanila pakaminos manggid sila sa mga mamumulong when it comes to share the word of God. Muna nga apan ayaw jud ni karon buhata kay importante alang sa tagsa-tagsa nga kita maagtay Ginoo nga atong gikasaligan nga maoy atong makadampan aron kita mapanalipdan. Kay dili lang mga grabe nga mga bagyo bisan sa imong problema dili nimo kaya kung wala kay Dios nga imong masangpit. Wala kay kung wala ka kung wala gyud no luoy ka isa nga tanan ug dili ni nato kaya ang pagsulbad sa kaugalingon natong problema. Pero kung naa ang Ginoo sa iya nato isalig, then masinatian mong yun kung unsa kamaayo ang Ginoo. Na mga kaigsunan unsay ginasugilong din sa Isaiah 30 versikulo 25 ang pulong nagaingon din ni haleluya nga haleluya nagaingon siya dinhi ug sa kabukiran ug kabungturan budagayday ang mga sapa inigabot sa adlaw nga pamatyon ang inyong mga kaaway inig ka lumpag sa ilang mga tore. So mao ni siya mga kaigsuonan. O bisag anay magbuli ka na to, anaay ka na bitang gi-challenge ta nga musukol gid ta, pero tungod kay natay Ginoo galikay o gani mag-offer pa ta og sama sa
sa nahitabo dito sa West Philippines Sea nga samtang nga ga-attack gigukod ang mga Coast Guard, no, ang BRP nga barko, pero glory to God, ang Ginoo di gayud magpasagat. Amen. Disangga gid niya ang Pilipinas sa iyang pagmahal tungod sa mga pag-ampo nga naipahinungod nato kaniya. Gamay ra man ang gaganahan og sigig ampo. Muna nga gidasig gid ta mga kaigsuonan nga ato gayo mag-ampo gid ta, moduol gid ta una sa tanan diha sa Ginoo. Hallelujah. Og dili ta magpasaya-saya karon, dili nato dili pwede nga atong pasagdan ang mga nga wala tay gihimo. Ang gipangita sa Ginoo ang mag-ampo alang sa adlaw-adlaw nga mga panalangin nga dili ta mahilabihan sa tumang mga kasakitan nga mohagsa na ang Ginoo nga mopaggang anang Ginoo nga may gahom sa pugong pagbabag sa mga buhat sa kaaway. Amen. Kay ang Ginoo maluluyon man. Ug magampo ta. Hallelujah. Salamat kaayo o Dios nga niini ikaw ang among Ginoo, gamhanan nga Dios nga among gisaligan. Ikaw ang amon Diyos nga nakakita og nakahibalo sa tanan og diha kanimos bisag asa nga mga dapit bisan sa mga naglalaing mga kasuok-suokan. Nakita nimo ang tanan og kini dayag gayod sa imong mga panan-awon kay ikaw gamhanan man nga mahibaluan mo ang dagan sa mga panghitabo sa tibuok kalibutan. Salamat kaayo o Diyos nga ikaw gayod ang nagakupot sa tagsa-tagsa sa imong mga katawan, ilabi na sa matag kanasuran o Diyos, nga ikaw ang nadaygan, ikaw ang napasalamatan sa mga pagpaasa adlawng tanan. Og salamat kaayo o Diyos nga diya lamang kami kanimong misalig, ikaw lang among Diyos nga among gialagaran og gisimba sa espiritu kamatuoran. Og salamat nga ikaw dili gayod mausab nga magpabilin ang imong gugma sumala sa imong magisaan, ilabi na sa nasod sa Israel nga nagapadayon ka sa pagbubo ngadto kanila sa mga panalang mga pinasahi bisan pa sa mga naglain-laing tumang mga pagsulay nga mihagsa ngadto kanila pan. Lord, salamat kay wala mo gayod sila pasagdi, gisangga mo gayod sila sa imong gugma nga karon ilang nasinatian o Diyos ang kalinaw sa ilang pagpuyo, ilabi na sa mga kabataan nga malipayon kaayo o Diyos nga wala na sila dapat kahadlukan o kabalakan tungod kay ikaw man ang nagpipig sa ilang mga matag kinabuhi sumala sa imong mga gisaan nga dili mo gayod sila pasagdan og dili mo usab sila biyaan, gihawas mo sila sa mga buhali, gikan sa mga kapaitan, gikan sa mga pagpangulipon, sa mga uban pa mga kanasurang mihagit sa ilang mga kinabupan. Lord, salamat sa dakong nga grasya sa imong gugma panalangin nga sila nagmalipayon og nagadaig sa kanunay, nagapasalamat ang imong mga katawhan sa mga kadaugan nga ilang naani tungod sa imong dakong tabang alang ngadto kanila sumala sa imong mga gisaan sa ilang gikatigulangan bisan paman o Diyos sa ilang mga kahimtang wala mo gayod sila pasagdi. Salamat sa kinabuhi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, padayon ka o Diyos nga nagaubag, nagahatag kaniya og kaalam og kahibalo nga hallelujah gitigaan mo siya og boldness o Lord sa hallelujah kay ikaw gayod ang nakig-uban kaniya nga nagapanalipod kaniya nga bisan pa man sa mga pag-challenge mga kaaway apan anaka nga iyang gikasaligan butang o Diyos nga hallelujah nga wala mo gayod siya pasagdi og nagahatag og mga katumanan ka sa ilang mga gitingwa nga maangkon nila ang kalinaw ni anang nasod sa Israel. Salamat sa imong pagpahal maingon man sa nasod sa Amerika, among ginaampo o Dios nga ang imong anak nga si Presidenta Donald Trump magpabiling magmatinod anon kanimo kung siya man o galing
hallelujah, na-touch man niya ang imong himaya in behalf of him, Lord, ang pasahilo, imong ibubo ngadto kaniya, nga ikaw gayod ang mahalaran sa tanang mga kadaugan nga dili niya ikaw mapakyas kundi ikaw magahatag kaniya og mga pagpahinumdum sa tanang panahon nga walay lain nga mapasalamatan mapasudnunggan gawas kanimo lamang. Ayaw tuguti o Diyos nga masakmit niya ang imong himay kundiin ikaw gayod ang magabless sa iyang kinabuhi, ikaw magapahinumdum sa tanang mga oras o panahon nga ikaw ang Diyos nga nakig-uban kaniya sumala sa imong mga saan nga ikaw magalig-on sa iyang pamunuan despite mga kaguliyang, despite mga sunog sa naglain-lain pa nga mga bagyong unos nga mihapak ni anang nasurapan. Lord, salamat nga nasayod kami o Diyos nga dili mo gayod sila pasagdan og ang among mga pag-ampo nga ang tanang mga lumulupyo ni anang mga nasura og ang tanang mga dayong ni anang nga nangakaabot ni anang mga nasura among ginaampo o Diyos ang kaluwasan ng mag-aabot ngadto kanila in the name of Jesus nga dili lamang sila mo hallelujah magpakahasa sa kalibutanon nga mga panalangin kundi inahain nga ikaw gayod o Dios ang ilang mapahinungdan. Una sa tanan og salamat sa imong mga katawan ni anang mga dapita nga kundi nahala ikaw ang nahalara na pasidunggan o nga magpabilin ang ilang kainit sa pagpangalagad sa mga mensahero mo o Dios nga ikaw gayod ang kanunay ang matuboy mapasalamatan og mapasidunggan ni anang tibuok nasod sa Amerika in the name of Jesus. Among ginaampo, ginasalig, ginatugyan namo o Dios sa imong mga kamat-amahan, bisan pa man sa mga paghulga karon sa mga umaabotay nga mga bagyo unos. Lord, salamat nga imo gayod silang pagasanggaon. In behalf of them, we're asking for your mercy and grace, Father God. Og nangayo kanimo kami og kapasayloan og salamat nga dili mo gayod sila itugyan sa mga katumang mga katalangman. Og salamat kaayo o Dios nga imo gayod silang pagasanggaon sa imong gugma nga dili maangin ang imong mga katawhan ni anang mga dapita kundiin sa mga mataga pagsulay mo abot ngadto kanila ang pagkamaisugod nga musangyaw sa imong mga pulong mga pagpasidungog kanimo sa ilang mga personal sa ilang mga personal testimony, Father God, nga tungod kanimo sila nagmadaogon, tungod kanimo sila mapanalipdan ug tungod sa imong pagmahal ug pagpanggad dili mo gayod sila pasagdan. Salamat o Dios sa mga matagdapit, ilabi na sa hallelujah bisan pa man sa nasod sa China among ginaampo nga gikan sa ilang mga sa ilang presidente hantod sa pinakayanong mga katawhang lumulupyo ni anang nasura among ginaampo sa naglain-laing dapit sa tibuok nasod sa China, panalangin sa kaluwasang mag-aabot ngadto kanila nga sila mahigmata sa kamatuoran sa ngalan ni Jesus. Ug bisan pa man o Dios sa somewhere sa India, panalangin usab ngadto kanila o Dios. Hallelujah. Nga mapasaylo sila ug nga mangibabaw ang imong kaluoy ngadto kanila o Dios nga sila mahawa sa tumang mga kalisdanan ilabi na sa mga nanga kasinati sa unos karon og salamat kaayo o Dios nga dili mo gayod sila pasagdan og dili mo usab sila biyaan. Salamat o Dios sa imong mga kaanakan nga ni anang mga dapita gilig-on mo ang ilang pagtuo nga dili gayod sila mausab kundi magpabilin ang kalig-on sa ilang pagtuo pagsalik kanimo. Hallelujah, dalaygon kang walay sama sa ngalan ni Jesus. Maingon man usab o Dios, hallelujah, sa Pakistan, bisan sa Myanmar, among ginaampo, ginasalig kanimo ang tanan. Salamat kaayo o Dios sa imong pagmahal to save their lives, Father God.
nga dili mo gayud sila pasagdan, in a safety place sila imong gipahimutang. Og salamat sa nga dili makubsan sila sa ilang makaon, og salamat kaayo nga wala gayon mga uhaw ngadto kanila, ug wala usay magutom tungod kay ikaw anaa nga among gikasaligan, anaa ka nga provide sa tanan nilang mga panginahanglan. Salamat sa mga gihikap mo nga mga katawhan ug bisang mga kanasuran nga naghatod sa mga panalangin ngadto sa ilang mga panginahanglan. As you bless them, Father God, sa matag kanasuran nga maluluyon nga mubalik ngadto kanila ang mga pilo-pilo nga mga panalangin. In Jesus name we pray. Amen. O karon halaran ta ang Ginoo sa awit, mga kaigsuonan. Sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, darunog sa walay katapusan, nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman, walay butang na malisod diha sa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon.
nakalantaw sa mga pangitabo sa naglain-laing mga kanasuran. Masubo ka gayod sa tungang mga unos sa ila, sa mga buto. Mga higanting bagyo nga misagsa sa ilang mga kanasuran somewhere sa Amerika, ug maingon man sa Japan, sa Pakistan, sa Myanmar, India, dili gayud basta-basta mga kaigsuonan. Ug magpasalamat ta sa Ginoo nga ang nasod sa Pilipinas nga kundiin duol ra bagi kasangatanan nga kasagara ang bagyo nagapin dinhi manggid sa side sa sa Pilipinas nagikan no mura pag atuburan mura pag ang kanang punuan gyud kumbe diha gid ang punuan nga magsugod ang mga bagyo unang di gid ta basta-basta karon magpatay dili ta magpaluya-luya magampo ta ilabi na sa imong pag-inusara ayaw gyud pag ingang hurot-huroton nimong trabaho diha sa inyong panimalay huroton ninyo nga wala ka nagi mapahinungdan kay when you close your eyes ang Ginoo gapakita gayod kung unsaw dola ta kabalo kung asa dapit pero gaipakita na kanimo ang mga panghitabo exactly the same kung unsa usab ang imong makit-an sa YouTube ug sa mga mga matagba sa mga newscast mga kaigsuonan una nga grabe ang mga bagyo karon lupig pag naagyan na igo sa missile sa mga haleluya ang Japan nangalumpag ang Turkey nag-collapse ang ilang mga balay ang ilang mga building tungod sa earthquake dili na gayud ni basta-basta mga kaigsuonan ug sa kamot sa Ginoo maro gyud hingpit nga makasangga nga ni kanato but before it's too late dapat makapangandam tang tanan nga kitang tanan ana-anay kinabuhing walay katapusan amen mora gyud ni bahala pag unsa pay may tabo na atay Hesus naa sa atong kinabuhi na anak nganhi kay diha kay Hesukristo amen munang importante kayo mga kaigsuonan gani unsay ginaingon dinhi sa Isaiah 30 verse Isaiah 30 verse 30 ang pulong nagaingon dinhi mga kaigsuonan hallelujah Isaiah 30 verse 30 ang pulong nagaingon nga og ipabati sa Ginoo nga mahirianon niyang tingog og ipakita niya sa iyang tumang kasuko inubanan sa dilaab sa kalayo nga dalugdog bagyo ug mga ulan sa yelo muna ni siya inanay ng mga kaigsunan nga naibaluan nato nga somewhere dito sa Australia grabe ang ulan haleluya grabe ang yelo mga kaigsunan gidagsa usab sila tumang mga katugnaw nga ilang nasinatian ug sa uban pang mga kanasuran ug ang uban grabe nga wildfire mga kaigsunan nga wala gayoy wala mur pag wala gayoy makapugong may haleluya na pa ang hangin nga wala dali ra kaayo nga mukaylap sa tibuok sa naglain-laing mga dapit by acres mga kaigsuonan ang mga nangasunugan karon sa mga grabe nga mga wildfire haleluya nga midagsa ngadto kanila og magampo ta ato sang iampo ang Japan haleluya salamat Amahan og diha sa imong mga kamot among gisalig ang tanan nga bisan pa man taliwala sa mga unos na ilang kinabuhi nga midagsa ang naglain-laing mga pagsulay ang mga katalagman o Dios nga miguba sa ilang mga kabtangan miguba sa ilang mga haleluya miguba sa ilang mga ilang mga gisaligan o Dios og salamat nga
ilagayong makita kung unsa ka kamahinungdanon sa matag kinabuhi nga kung wala ka o Dios wala gid kami mahimo nga bisan sa ilang mga kahibalog bisan pa sa ilang mga naimbento kung ang imong mga kasuko moabot gayod aron nga mapase aron o Dios ipakita mo ang imong pagkagamhanan ang among mga pag-ampo kanimo nga sa matag unos nga moabot sa naglain-laing mga kanasuran ilabi na sa mga gidangatan karon somewhere sa Japan among ginaampo ang kaluwasan mag-aabot ngadto kanila nga motuo og dawaton nila o Dios Amahan ang imong bugtong anak nga si Kristo Jesus nga maoy haleluya nga may bugtong makaluwas ug makatabag makasulbad sa ilang mga problema dili ang mga material mga butang nga ilang gikasaligan nga mao nga dili kini makatabang adto kanila ikaw ug walay lain nga among makadampan ikaw lamang o Dios ang among gikinahanglan nga moabot ngadto kanila o Dios ang kaluwasan nga mahawa sila sa tumang mga pagsulay ang mga paghulga ang tanang mga nakapatay og nakapakurog og nakapalisa ngadto kanila o Dios tungod sa ilang tawhanong mga binuhatan maingon man sa naglain-laing pangkanasuran among ginaampo o Dios nga ikaw lang ug walay lain nga among gikinahanglan nga mahawa sila sa ilang mga kaimta ikaw lang makaluwas ngadto kanila o Dios Amahan mo sa ibubo mo ang imong kaluoy ug salamat sa kaluwasan salamat sa pagluwas mo ngadto kanila ug panalangin nga ang imong mga katawan ni Anandapita o God makabaton sa kaluwasan in Jesus name ug ang mga niluwas safety sila sa ilang mga gikahimutangan in Jesus name ilabi na sa mga naglain-lain pa mga nakasinati karon sa mga wildfire somewhere sa Maker, Colorado ug sa naglain-lain pang mga sa Tarifa, Cadiz, Spain. Hallelujah, bisan pa man sa Grace ang mga mikaylap nga mga sunog ni Anandapita o Dios sa imong mga kamot gisalig namo ang tanan to take control of everything kay ikaw lang may kahom mo makahimo nga maapo nga hallelujah nga mo nga dili kini mo kahilap sa ngalan ni Jesus ug among ginaampo o Dios bisan pa man sa Ventura, Los Angeles, Santa Barbara, San Luis Obispo, Richie nga miabot na ang kadakon sa hallelujah kadakon sa sunog among ginaampo gisalig kanimo ang tanan o Dios nga ang imong mga katawhan dili sila mabalaka kay anaka nga magaamping kadto kanila protect them o God in Jesus name nga diha sa imong mga kamot masangga sila sa imong gahom o Dios nga sila mapanalipdan bisan pa man o Dios makusog usab nga hallelujah somewhere in Turkey o God ikaw lang ang bisan pa man nga wala na sa mga panan-awon sa mga matag katawan nga wala na gayoy makapugong papan Lord sa imong mga kamot ikaw lang ang may gahom nga makahimo to take control of everything in the name of Jesus despite sa ilang mga pagkulang kami aniya sa imong atubangan ug nangayo kanimo ug kapasayloan nga ibubo mo ang imong kaluoy ngadto kanila nga silang tanan makabaton sa kaluwasan musangpit sila kanimo o Dios ug itugyan nila ang ilang kinabuhi diha sa imong bugtong anak ka si Kristo Jesus. Hallelujah, among ginaampo nga silang tanan mga luwas o Dios. Bisan pa man hallelujah. Hallelujah ang amo sa mga pag-ampo somewhere sa Tipik na Nayarit in Mexico. Salamat o Dios sa hallelujah nga ang imong kaluoy miabot gayod sa imong mga kaanakan
gisangga mo sila sa imong mga kamot nga anang dapita, ug bisan pa man taliwala sa mga katawhan sa ilang mga nasinatian nga sila mahigmata sa kamatuoran ug dawaton nila o Dios ang imong bugtong anak nga si Hesus Kristo nga maunay ilang iatugyanan sa ilang kinabuhi, nga ilang dawaton si Jesus as their Lord and Savior, nga mahimong hari sa pinakahari ug Diyos, pinaka-Diyos sa ilang kinabuhi. In the name of Jesus, dalaygon ka nga walay sama o Dios, ug sa imong mga kamot amo usang ginaampo o Dios ang hallelujah padayon bisan pa man o Dios sa mga hallelujah sa Taiwan diha kanimo o Dios sa imong mga kamot amahan gisalig namo ang tanan to protect them o God in the name of Jesus. Ikaw nga among Ginoo nga makapanalipod og may gahom sa pagpakgang sa mga buhat sa kaaway nga dili gayud sila mahilabihan sa mga tumang mga pagsulay. Ug salamat o Dios nga wala mo gayud pasagdi ang imong mga kaanakan nga ni anang mga dapita, ikaw ang matuboy sa ilang kinabuhi ug salamat nga imo silang hallelujah ginapreparahan sa mga dapit kundiin sila safety and sound sa ilang mga tagsa-tagsa nga gikahimutangan. In Jesus name we pray, amen. Ug dalaygon ka nga walay sama o Dios bisan pa man sa may mga balatian kanimo namo gisalig, panalangin mag-aabot ngadto kanila o Dios ang kompleto nga kaayuhan ang naga-undergo karon sa mga operasyon nga mosalig ug motuo lang gayud sila diha kanimo. Salamat sa pagkupot mo sa ilang sa ilang mga matag kasing-kasing nga dili sila mahadlo kay ikaw anaa nga nagauban ngadto kanila. Salamat sa successful operation Father God, ilabi na diog sa kaalam kay balong gibubo mo sa tanang mga physician nga hallelujah nga ikaw ang matuboy sa mga kalampusan kadaugan sa tanang misangpit ug misalig kanimo. Salamat usab kaayo o Dios bisan pa man sa mga severe karon nga mga may mga problema sa ilang mga kalawasan among ginaampo gisalig diha kanimo that with you all things are possible Father God, nga bisan pa man sa stage 4 mga cancer patient Lord, salamat nga ikaw gayod ang magamilagro sa ilang kinabuhi. Salamat sa kapasayloag, salamat sa kompletong kaayuhang maka-survive sila sa ngalan ni Jesus. Ug salamat ug dalaygon ka alang sa mga survivor patient Father God nga matuboy ka padayon sa ilang mga kinabuhi, nga ikaw ang mapainungdan mapasalamatan sa kanunay nga dili sila malimot kung unsa ka kagamhanan nga namuwat sa ilang kinabuhi, nga sila imo gayong gipasinatian sa imong pagkamilagroso, nga ikaw ang Diyos nga wala mausab agig mga pagpainumdom nga padayon silang mapuno sa ang ilang kasing-kasing nga mapasalamaton kanunay kanimo sa tanang panahon, nga ikaw lang gayud ug walay lain nga ilang pahinungdan kawas kanimo o Ginoong Hesus nga mayoy nag-antos didto sa dakong krus. Salamat sa inamong dakong gugma sa pagluwas mo sa imong mga katawan nga sila cancer free na in Jesus name. Dalaygon kang walay sama ug among giampon tanang nakaron sa iyo Lord. Salamat sa kaluwasa mag-aabot ngadto kanilang may naibalik na ang ilang kusog kabaskog sa ilang panglawas. Ug salamat kaayo o Dios bisan pa man sa mga pangilang panginahanlan na pandili mo gayud sila pasagdan kay ang ilang mga balay ronon gisolbad mo na o Dios nga makapamauli sila sa ilang panimalay serobel o Dios in the name of Jesus. Salamat usab kaayo ug ang panalangin padayon o Dios sa mga matag ahensya nga maoy gigamit mo as a channel of blessings para sa mga panginahanglan financially ngadto sa mga hallelujah sa mga nanginahanglan kanimo og panabang. Ikaw maga-bless nga dili makubsan ang mga panudlanan sa tanan-tanang mga ahensya nga abre ang kasing-kasing sa pagtabang sa mga katawhan katawan in the name of Jesus. Dalaygon kang walay sama nga walay sibisan kinsa nga makaguba sa imong maayong plano o Dios ug dili mo gayud tugutan
nga ang buhat sa kangit-ngit haleluya nga haleluya mo challenge sa imong mga katuyuan ug salamat kaayo ug dalaygon ka o Dios nga ang tanan nga mga haleluya panalangin imo gayog kini nga gisili imo gayog kini nga gitabunan sa imong balaang dugo nga walay bisan kinsang matimtal og walay bisan kinsang nga makasakmit ug haleluya makasakmit sa imong mga sa mga imong mga katuyuan alang sa mga pagtabang sa imong mga katawhan. In Jesus name we pray, amen. O karon halaran tang Ginoo sa awit. Sama kanimo ang kasing-kasing ko ay rasakan sakit nagibati ko buhaan ang mga pagdamo.
Sister Ikot ug sa tanang mga nakatuniin o magaampo ko padayon sa imong hallelujah inubanan sa imong pagtuog pagsalig that with God all things are possible. Amen. Isaad lang gyud sa Ginoo buhata lang ang imong mga gisaad sa Ginoo. Kay makita man sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Amen. So dinhi mga kaigsunan mag-ampo ta. Salamat o Dios ug diha sa imong mga kamot amahan ginatugya ginasalig ka namo kanimo ang tanan nimong mga kaanakan nga wala kami gilauman gawas kanimo inubanan sa among pagtuo ug pagsalig nga dili mo gayud pakyason ang mga gitinguha sa imong mga kaanakan anaa ka nga magapauswag sa ilang kinabuhi spiritually maingon man sa mga hallelujah financially o Dios nga ikaw ang mag-aabri sa mga bintana sa mga bintana sa kalangitan nga ibubo mo ang imong mga panalangin ngadto sa imong mga kaanakan nga nagmatinud-anon sa ilang pagtuo pagsalig kanimo nga ikaw lang ug walay lain nga ilang pahinungdan ikaw lang ang ilang pasalamatan ug ikaw lang ang ilang alagaran sa tibok nilang kasing-kasing kalag ug espiritu bisan sa ilang mga panginahanglan Lord ginasalig namo diha kanimo. Salamat Lord sa kinabuhi ni Sister Elma Igot o hallelujah nga dili mo gayud siya pakyason sa iyang mga gitinguwag gipangandoy ug magpabilin ka o Dios hallelujah nagpabilin kag dili ka gayud mausap. Salamat sa imong dakong plano alang sa iyang kinabuhi nga ikaw magapauswag mightily in the name of Jesus. Akong ginideklarar ang abundansya sa iyang pagpuyo physically, emotionally, spiritually in Jesus name ug salamat nga bisan sa iyang anak. Salamat kayo Ginoo nga ikaw gayud ang nagatipig kaniya sa ngalan ni Jesus bisan halayo man siya atuwa man siya sa kauluhan hallelujah si Princess Igot tapan Lord salamat nga ikaw gayud ang nagagiya ngadto kaniya nga magmalig-on siya sa iyang pagtuog magpadayon siya sa pagpangalagad kanimo pag-ila kanimo simbahong kaniya sa espiritu kamatuoran og dalaygon ka nga walay sama nga magaprosper sa iyang kinabuhi ug panginabuhian in Jesus name. Dalaygon kang walay sama o Dios ug sa imong mga kamot bisan pa man sa mga kaanakan mo o Dios nga tuas mga halayong dapit ang tanang mga OFWs nga hallelujah nga ikaw magapanalipod ngadto kanila with the thousands of your warrior angels nga may magauna ug magapalibot ngadto kanila nga masapnay sila sa imong gugma o Dios nga anaa ka nga maghatag kanila og kaalam ug kahibalo sa kanunay magagiya ang balang espiritu nga mao'y magatudlo sa ilang mga gimbuhaton nga sa tanang panahon ikaw o Dios ang mahimaya sa ilang kinabuhi liguna ang ilang pagtuo nga magpabilin silang magmatinud-anon diha kanimo mag-grow sila spiritually ug gamita sila o Dios nga mahimo silang panalangin sa ilang mga minahal sa kinabuhi dili lamang sa mga material labi na gayud o Dios sa espirituhanong pagtuo nga ikaw gayud ang maipadayag ikaw ang mapasidunggan ikaw ang ilang iluhon nga walay lain nga magahawa sa kanila ug nagatabang kanunay kanila ikaw lang ug ikaw lamang o Dios sa ngalan ni Jesus. Salamat usab kaayo ilabi na sa mga nagatubang karon sa mga kaso sa against sa ilang mga employer. Hallelujah, ikaw ang labing nasayod sa tanan apan Lord sa imong mga kamot gisalig namo ang tanan o hallelujah magauban ngadto sa ilang mga nga masitol ang ilang mga kaso og salamat kaayo nga bisan pa man sa kakulian apan ang pabor ug grasya imo gayong gihatag sa imong mga katawhan ug nga wala mo gayud sila pasagdi na maabsuelto sila sa ilang mga kaso ug salamat sa ilang mga employer nga nagpabilin paghihapong maluluyon tungod sa tabang kanimo nga ikaw nagahikap sa ilang mga kasing-kasing ug salamat Lord nga magpabilin nga sila
magpadayonon ang ilang mga kontrata in the name of Jesus. Ug lig-una kini nga dili masakmit sa kaaway o Dios, dalaygon ka to cover them all tightly by the power of your most precious blood in Jesus name. Maingon man usab o Dios, may mga balatian mga OFWs among ginaampo ginasalig kanimo o Dios, that with you all things are possible. Dili mo bu ang imong mga kamot nga dili mo sila maabot sa ilang mga tagsa-tagsa nga gikahimutangan ug among mga pag-ampo o Dios nga maikaw gayod ang mapadaygan mapasalamatan. Salamat sa kompleto nga kaayuhan nga sila mga haleluya mo balik ngadto kanila ang ilang kusog ug kapiskay sa ilang mga panlawas padayon sila o Dios nga sa ilang mga pagpanarbaho, ilabi na sa mga naghanlan karon o haleluya, ilabi na karon sa mga nanginahanlan og visa alang sa tanan-tanang mga break contract, sa tanan-tanang mga naga-finish contract or hallelujah nga nangakaana nga dili na sila kinahanglan makapamauli kundi salamat kaayo nga ikaw gayod ang namuhat sa ilang kinabuhing makaplagan nila ni aning mga adlaw ang ilang mga prospect employer nga ay willingness gayod Lord sa pagtabang adto kanilang mai-provide ang tanan nilang mga dokumento ug dalaygon kang walisama nga wala gayoy mausik nga oras ug adlaw sa ilang pagasampit kanimo o Dios. Ikaw ang katugunan sa tanan nilang mga panginahanglan ug salamat nga ang imong mga katawan makalukso-luksos mga pagdaig pagpasalamat sa mga kadaugan nga imong gihatag ngadto kanila in Jesus name. Mga buotan nga mga employer nga ilagayong makaplagan in Jesus name ug dalaygon kang walay sama sa ngalan ni Jesus. Amen. So padayon ta mga kaigsunan ug basahon nato karon ang Isaiah 34 verses 2 and 3. Ang pulo nag-ingon, kay nasuko gayon ang Ginoo sa tanang kalasuran ug gikasalagan niya ang ilang kasandaluhan, busa gitugyan niya sila sa kamatayon, dili ikalubong ang ilang mga patay mo baha sa kabukiran ang ilang dugo ug mga baho sila. Mo na siya mga kaigsunan tungod kay abinimo sa tinuod lang. Wala nagipuwas whole year sa tibok nilang kinabuhi. Hallelujah. Kay ngano pag binubuli gayud nila ang kay daghan ba gikisangatanan ang gaampo alang sa nasod sa Pilipinas. Wala man tay igo nga wala tay mga unsa pa nga mga kanapitang mga missile nga mga naimbento ug mapalit nato nga mga makasukol ta sa nasod nga ga-challenge kanato. Ang ato gayod pag-ampo ra gyud ug gipakita gayod kung unsa kagamanan ang Ginoo nga maoy namuhat ug mao gayoy nga kita mapanalipdan. Og unsay nahitabo kagahapon, grabe kay ang pag-challenge mga sa Chinese vessel no nga duha ka barko og na sa ilang pagpanghagit pagpanghagit nila sa mga Coast Guard. Hallelujah. Wala gayud pasagdi sa Ginoo mga kaigsuonan ang atong mga kasundaluhan gani dinhi. Hallelujah. Ang mga BRP solo so hallelujah, Philippine Coast Guard nga nag-offer pagyud og tabang adto sa ila nga naa sila tawagan nila ang Chinese vessel, gitawagan nila nga mga kasandaluhan nga naami sang unsay among ika-offer kaninyo nga naaman may mga kompleto may naami mga kanang naami mga physician nga makatabang kaninyo kung naaman mo mga kung naay mga naangol diak o munang ina nakalami sa kanang mga sa pag-ampo kay dili gid ta pasagdan og mag-ampo ta nga ang West Philippine Sea magpabilin ka na nga hallelujah nagpabilin uban sa tong pagtuo nga ang Ginoo gayud ang nagasangga ni ana nga walay substantin sa mga kanasuran nga makapanag-iya ni ana.
kay kanakabayan sa nasod sa Pilipinas ug magpabilin kanahantud sa kanturan alang sa ikahimaya sa Dios Amahan nga ang the whole Philippines iya sa Ginoo. Amahan, salamat kaayo og dalaygon kang walay sama nga ikaw gayod ang nagapamatuod sa imong pagkagamhanan sa among mga pagsalig pagsampit kanimo. Wala man kami igo nga kusog ug igo nga katakos aron sa pakigharong sa mga nanghagit kanamo apan ginatugyan namo diha kanimo ang katibuk-an dapit sa niani nga nasod sa Pilipinas ilabi na ang West Philippine Sea. Salamat kayo Dios nga dili mo gayud tugutang sakmiton kana sa kaaway kundi nga magpabilin kana diha sa imong mga kamot ug dili mo gayud tugutan nga ang musakmit ang wala haleluya musakpit nga makanasurang walay pagtuo walay pagtuo diha kanimo. Salamat nga karon pa lamang gipamatud-an mo kung unsa ka kagamhanan nga nagapanalipod sa Luzon, Visayas ug Mindanao in every nation in every place. O God Lord among ginaampo o Dios alang sa tanang mga magapanghagit panalang magadagsa ngadto kanila ang kaluwasan nga sila mahigmata sa kamatuoran ilabi na ang nasod sa China nga undangon na nila ang undangon na nila ang ilang mga pagpanghagit sa nasod sa Pilipinas ilabi na sa sa West Philippine Sea. Salamat o Dios nga ikaw gayod ang among gipasalamatan ang ikaw lang ug walay laing nga among gidaig ug gipasalamatan sa mga kahibulungang mga panalangin sa padayon mo nga paglig-on nga ang West Philippine Sea magpabilin hantod sa kanturang kabahin sa nasod sa Pilipinas. Bisan pa sa unsa pang mga pamaagi apan Lord salamat nga dili gayud sila makaapas sa imong pagkagamhanan dili walay sibisan kinsa nga makatugkad sa imong gahom nga nagapanalipod sa nasod sa Pilipinas nga Luzon, Visayas ug Mindanao ginasangga mo sa imong presensya ginasangga mo sa imong gugma nga hallelujah busa ang tanan nga mga Chinese Lord ang tanan-tanan nga mga hallelujah sa naglalaing dapit sa niya nga ania sa nasod sa Pilipinas among naampo nga sila makabaton sa kaluwasan maingon man ang tanang mga matag na dapit sa tibok nasod sa China among ginaampo Dios nga makabaton sila sa kaluwasan in Jesus name nga walay sibihan kinsa mga kapangulipon nga ni kanamo gawas o Dios nga ikaw gayud ang among mapahinungdan nga kami ang Luzon, Visayas ug Mindanao gawas nun ang mga matag dapit o Dios pagsimba diha kanimo sa espiritong kamatuoran nga walay sibisan kinsa o Dios nga makapugong sa among gugma diha kanimo kay ikaw man o Dios ang nagatipig sa matag kasing-kasig sa imong mga kaanakan nga magpabilin ang among pagsalig nga diha kanimo ikaw lang ug walay laing makatabang nga magapadayon sa panalipod sa imong mga katawan nga Luzon, Visayas ug Mindanao magaani sa mga kalinaw despite sa kaguliyang sa kauluhan tungod sa mga politika panlod gisalig namo diha kanimo nga ang pagpamunuan ni Bongbong Marcos panalang magabot ngadto kaniya ang diyog sa kaalam kahibalo nga masinubtanon siya diha kanimo nga mosunod siya sa imong kabubuton ang iyang tibuok pamilya panalangin sa kaluwasan magaabot ngadto kanila in the name of Jesus nga dili walay sibisan kinsang maguba sa imong dakong plano alang sa nasod sa Pilipinas in Jesus name. Bisan pa man ang mga senadors, ang tanang mga politician, Father God, ang tanang ang congressmen, among ginaampo, ginatugyan namo diha kanimo nga ang kaluwasan magaabot ngadto kanilang tanan. O dalaygon kang walay sama o Diyos nga imo gayong gipakita ang imong pagkagamahanan alang sa tanan nga kami nagpabilin og amo gayo despite sa mga panghitabopan ang kalinaw nga imong gisaad og Ginoong Hesus amo nagpabilin kini nga among nasinatian sa katibok-an nasod sa Pilipinas bisan sa mga problema
Gihimo gayud kaming gitabangan bisan sa mga hallelujah, sa mga pagmahal, sa mga palalito na Lord, salamat kaayo dagan sa ekonomiya nga kung kinsa may mga nagpasimuno ni inis pagtaasa sa mga pangunahing panginahanglanon sa mga katawan among ginaampo ginasalig kanimo nga makabaton sa kaluwasan ang tanang mga ahensya nga konektado sa pagpamunuan ni Bongbong Marcos. Ikaw magabless ngadto kanila ang kaluwasan mo abot ngadto kanila nga walay sibisan kinsang maka-take advantage o Lord sa mga katawhan ilabi na sa mga kabos ug timawa among ginaampo Dios nga magpabilin sila sa ilang pagsalig ug magpuyo silang malinawon nga og salamat Lord sa pagkunhod sa mga palaliton ug dili mo gayud tugutan nga kini masakmit sa kaaway kundiin ikaw gayud ang mapainundan. Salamat o Dios nga dili mo gayud tugutan nga gamiton nila ang mga hallelujah ang niining mga panahona ilabi na ang mga panginahanglanon sa adlaw-adlaw diha sa imong mga kamot gisalig namo ang tanan o Dios nga walay sibsan kinsang mga magpasimuno nga kini minghoy sa imong mga kanakan kundi ang among mga pag-ampo o Dios ang kagawasan kadaugan alang sa tanan ilabi na sa adlaw-adlaw namong panginahanglan. Salamat o Lord ug dalaygon ka nga walay sama bisan pa man sa kinabuhi ni Brother Jags o God o kaya Sister Lisa ikaw magabless sa ilang kinabuhi panginabuhian padayon ka o Dios nga magabubo sa mga panalangin nga magapauswag sa ilang mga gipihal mong mga negosyo ngadto kanila ug salamat nga ikaw gayod ang natuboy sa kanunay nga ang ilang kasing-kasing nagpadayong matinud-anon kanimo ug gigamit mo sila as a channel of blessing sa imong mga ministry ug dalaygon ka nga magpabilin ka o Dios nga hallelujah ilabi na sa mga staff among ginaampo o Lord ang kalinaw sa ilang pagpakalog kalipay sa ilang mga pagpanarbaho maingon man sa ilang tagsa ka mga pamilya nga ikaw gayod ang nagauban ug ikaw ang nagahatag og mga katumanan nga sila magmadaugon sa kanunay may kinabuhing ka daw nga hallelujah nga magmalig-on sila diha kanimo og contentment Father God nga imong gihatag kanila og salamat Lord nga dili mo gayod sila pasagdan magbalipayon sila uban sa tabang sa grasya gikan kanimo sa ngalan ni Jesus amen. O karon mga kaigsunan hallelujah ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan nagapahinomdom og nasayanan na gid nato basig nagtuta nga aya pa ni anay ginahisulat na ang tanang mga umaabot dapat ang tanang tao madasig gayod sa pagbasa sa Biblia no kay aron imong mahibaluan nga nung naunsa na ni nahibaluan gid nato nga nagkaanam og nagkamikuyanap na ang mga buhat sa kaaway bisan manggani ang mga kabataan dagan kay mga kabataan karon nga giamong-amongan dagan kay mga kabataan nga nadala sa ICU tungod kay gipang-bully sila gipasakitan sila sa kapwa gyapon nila nga mga kabatan-unan hallelujah mga bata nga wala pay mga buot no sakit man kay pamalandongon og hallelujah og magampo ta salamat o Dios sa nga ni ani mga orasa kanimo namo gisalig ang mga kabataan nga sa ilang paggawa sulod sa ilang panimalay safety and sound sila sa mga matagdapit o God og panalangin alang sa mga nabutaan nga mga kabatan-unan sa mga hallelujah sa ilang mga ginikanan among ginaampo ang kaluwasa magaabot ngadto kanila nga hallelujah nga ikaw gayod ang mapahinungdan nga mapadako nila ang ilang mga anak o Dios uban sa tabang sa grasya nga maoy magagiyang ngadto kanila open their spiritual
ears and eyes, Father God, ilabi na sa ilang mga ginikanan. Give them knowledge and wisdom, Father God, nga matabangan sila, o Dios, kay ikaw lang may gahong nga makapausap sa dagan sa mga matagunahuna, sa matag kinaiyahan, sa mga katawhan, gikan sa mga idaran, hantod sa mga kabataan, sa ginatugyan namo diha kanimo ang tanan, o Dios, ang kausaban sa ilang kinabuhi, ko nga mo na nga ikaw ang ilang nga anak ka ngadto kanila, o Dios, maghari ka sa ilang kinabuhi in Jesus name. Dalaygon kang walay sama, o Dios, bisan sa mga matag ginikanan nga nalisdan sa pagpadako sa ilang mga anak, ilabi na sa mga panginahanlanon adlaw-adlaw nga naapektuhan ang ilang mga pagpuyo, among ginaampo, o Dios, nga panalangin sa kaluwasan mag-aabot ngadto kanila, ug salamat sa balang espiritong magagiyag magatultol ngadto kanila, nga anaa ka, o Dios, nga magahatag sa kalinaw ug hallelujah kahapsay sa dagan sa ilang kinabuhi, nga ikaw ang mapadayag. Salamat sa pagpausuwag mo sa ilang kinabuhi, nga dili na sila sama sa ilang mga sama sa ilang mga naandan, kundi inhain nga ang mga pinasahis mga panalangin nga ikaw ang ilang nakaplagan, panalangin nga naagid sila ka hallelujah kalinaw ug kalipay sa ilang mga pagpuyo, magasaw sila sa imong gugma uban sa tabang sa grasya gikan kanimo nga magahatag og mga kahibulungan nga mga pagpuyo sa ilang kinabuhi in Jesus name. Thank you so much for everything, Father God, gikan sa gagmay mutang hantod sa kinadagkuan sa tanan namong mga ampo, nga hallelujah nga wala mo gayud pasagdi ang mga katawhan. Salamat, o Dios, nga among mga pag-ampo selyado sa imong balang espiritu, o nga ang mga pagpasalamat pagdaig alang lamang kanimo. In Jesus name we pray, amen. O garon mga kaigsunan, sa dili pa ta maghuman sa niani nga programa ang ato bangging naandan, agig mga kasiguraduhan kung naabagid tay kinabuhing walay katapusan. Kay importante kaayo nga imo gayong madeklarar nga naa kay relasyon diya sa Ginoo. Unsaon man, just to declare it nga imo gayong ma-after, imong maisugilon nga si Jesus imong gidawat as your Lord and Savior. Kay dili pwede nga kutob ra ka nagdiretso lang gyud ta sa pagtuo ug nagdiretso lang gyud ta sa nga kanapitang mga jumping your conclusion nga nagtuo ka sa Ginoo, nahigugma ka, nagsimba ka sa iya, pero wala dahil nimo nagidawat si Jesus as your Lord and Savior. Unsaon nga atong mabatunan ang kaluwasan, dawaton ta karon pinaagi sa mga acceptance nga mga pag-ampo nga si Jesus na gayud atong ginideklarar nga atong Ginoo, atong manluluwas. Amen. Kay nag-ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life, that no one can enter into my Father's kingdom. So dili data dawaton pag-abot sa panahon kung kita mo taliwan na ni aning kalibutana kung wala tay kasiguraduhan sa kaluwasan. Amen. Ang kaluwasan diha lamang nimo mabatunan kung karon imong gidawat si Jesus as your Lord and Savior. Amen. Sunod sa pag-ampo ug dawaton ta sa Ginoong Hesus. O Ginoong Hesus, ako nagatuo nga ikaw ang bugtong anak sa Dios Amahan, ang nag-antos didto sa dakong krus alang sa among kaluwasan. Ug ania ako sa imong atubangan nagpaubos. Ug akong as I acknowledge, Father God, nga ako nakasalha kanimo gikan pa sa sabakan sa akong inahan ug hantod ni ining mga orasa. Busa aniya ko nangamuyog nangayo kanimo kapasayloan o Ginoong Hesus. Pasaylo ako sa tanang kong mga binuhatan nga nahisupak sa imong mga kabubuton. Ug salamat sa imong dakong gugma, sa imong pagkamapasayloon ug sa imong hallelujah, sa imong gugma nga walay paglubad. Ug salamat, O Lord, nga niining mga orasa akong giabrihan ang akong kasing-kasing alang kanimo, nga mosulod ka ug mohari ka kanako, O Ginoong Hesus. Ug hallelujah, kay ikaw na ang akong giila ug akong gidawat nga akong Ginoo ug akong manluluwas.
ug salamat sa akong ngalan nga may sulat sa libros kinabuhi, ug salamat nga ang akong pagdawat kanimo kini selyados belang espiritu. In Jesus name we pray, amen. Kung misunod ka atong mga pag-ampo, welcome to the Christian family. See you on Thursday, but tomorrow don't forget mga kaigsuunan at the same time here this program of Moments of Prayers ani atong mga kaigsuunan nga pangamuyo usab sa Ginoo. So alang ug mga aglawa, be excited mga kaigsunan nga maka-tune in ta niani nga programa sa Moments of Prayers, no? Kay everyday from Monday to Saturday nagapahigayon ang programa alang sa mga pag-ampo. Amen. So see you and everyday mga kaigsunan sa niani nga programa sa Moments of Prayers. In heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. Lead us not into temptation, but deliver us from